and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. Ako, gusto ko magpulis. Mausa na akong damgo sa una. Pero, mas gusto ko mag-nurse. Pero mas maayo yun nga magdoktora. Or nga makatabang unya ko sa mga parehas na itong mga lumad. Kalit malig kamingaw ang palibot nga. Wa na sila si auntie. Bitaw. Nakalitan ba ako pero kinahanglan nga dili ko magpadas kawili. Para dili ko magluya. Siguro abay nang gibati ni mo diha ha. Dili ba ko gustong magkabuang. Naunsa man ka eh. Ay kabala ka kaw. Kay ligon pas kabaw kin kauban nimo dinhi. Sure ka? Sure na sure. Oo. Saman tilaw ka sa kong komo. Ha? Tilaw ka sa kong komo. Maya. Kanon di kag lugaw ron. Wala mo ibaw sa ako pagkamaayong tao nimo, pagkabuutan nimo, pinakaon kag lugaw. Oh, kakalma antong akong ingon ha. Kumo. Ay. Oh, uy. Hala, tawag. Hello? Kumusta ang desperado? Here. Still kicking. What do you think? How about you? Hope you got the right man. Lingaw raman kaka. Salamat sa pagkawa ni mo'y batasan. Bullshit. Yes, I know that you are a bullshit. Mao bitaw ang wala ko matandog sa kabuang nga gibuhat nimo. Oh? Really? O kisa'y patuhuan ni mo? Ako? One of these days, maghikog na ka for losing me. Sorry, pero dili na may tabo. Ug kung wa ka nila ang tuyo, let me park right here. Kay busy pa ko. Bye. Kisa'y mong patuhuan, Del? Ako? Pretentious. Nabuang ka na ko, uy. I should know. Love ko ni mo, Del. Maong, mahimo yung miserableng imong kinapuhi kay wa nako. Si Pulintong nanawag? Sakto ka. Sa English pa? You got it right. Abi na ko, giblock na ni mo siya. Aron, magmalinaw na ka. Nausabang akong hunahuna. Gusto kong ma-update sa dagan ron sa iyang kinabuhi. Kay nahigugma ka pa? Ingon pa nila. Kay ang gugma ko no tinuod. Lisod lukahon. Labi na makagamot na. Pero mutuo ka magsadili. Wa nagibisan gamay nga kaluoy ang nagpabilin sud sa kong kasing-kasing para niya. So, ready na ka sa laing trials nga maabot? Ako lang giandamdaan ang akong kaugalingon. Abi ni mo, ay pagbati ko, ya dili na mahimong nindot ang panag-uma ni Pauline o gatong foreigner. Mao ba? Oh, Nga bang nakaingon ka manana? ako lang nakita sa dagway itong tawana. Dili man siya ka na bang gitawag og lovable sa akong tanaw gaw. Lovable. Remember gaw, dili ba yan imong ma-judge ang tao through his looks? I know. Wow, siguro in English gaw. Amaw. Mutuo ko na gaw. Pero, ang akong gisulti karon magbase sa akong gibati. Wa, sila'y forever gaw. Ato ba ng problemahon? Of course not. Kaya unsa may labot na to sa iyang kinabuhi. Gawa man siya magpagapos nimo. Siya pagyapon si Pauline. Ngalaing tao, di ba? Demonya. Oo, no? So, what's next? Ugma gid sa sayo. Oh,
sugdan na natong sumpay ang atong trabaho. Tanawa ang among puy-an, Ada. Mibiya mi dito sa unang dapit nga bati ang among Pinoy-anan. Pero dinhi, maura maghihapon ang among sakan. Bahay pa na. Mao dili gyud mahimo nga kutobra sa damgo ang akong tuyo nga makahuman kog eskwela. Kinahanglan nga matuman gyud na, Ada. Gaw, hunong sa diya sa fast food chain. Kay magkapitag makaon. Isang mga bugas lang. Ya, parisan og juice. Para na to ma-share sa ato mga igsuon nga way swerte. Nga nain taon maghigda sa daan kay way mga Pinoy-anan. Unya ato lang daghan-daghanon. Para sa nga banda nato dito sa bukid. Oh, okay kayo. Abi mo gaw. Makatandog sa balatian. Ang isina nga akong nasugatan karon gaw. Makatandog gaw. Murag gikumot nga ako kasing-kasing nga nagtan-aw sa bata nga imong gitunulan sa burger kaw. Nga dali kayo nga nagkahungit sa iyang baba. Lagi? Hapit pa matok eh. Luoy yung bata gaw. Tungod sa kagutom. Sakit kayo ang... Oh, hey. Wait. Gaw, asa ka? Pagbantay! Gaw! Gaw! Gaw din! Gaw! Pabarugan ninyo ang tiguang palihog. Gaw! Kadit ha, manang, gunit na ako manang. Dali, gunit na ako. Nawadaan ko gusto. Oo, ikaw na ka. Alsa gaw. Isa kay sasakyanan. Kaya ato sa ihatod sa ospital. I'm back. Niana ko sa Cebu, Mersad. Shin. Kung nagtuo mong makalikay mo sa akong sungay, nasayop gid mo. Tungod kay dili tagid mo lungan. Malas ka lang yun, Mersad. Kay naamong ka lang sa akong kalakot anang imong anak nga babae. Nagpakita ko nuhay siya na kog kaayo, sud sa mabo nga higayon. Pero dili sayon kalimtan ang kabati sa kinaiyang imong gipakita nako, Shen. Hilas kang dako. Mura ka nagsikin sa kong makaarte. Ugwa makalikay sa kong kaabtik nga maniid ang kangilad sa imong batasang punyitaha ka. Maong dili tagyud mo hatag higayon aron magmalipayon, Shen. Salamat kay wala gyud problema ang iyang lawas. Kahadlok ra gyud ang nakaingon sa kalit niya nga pagkakuyap. Hain ko. Nya ka sa ospital manang. Salamat sa Ginoo nga luwas ra ka. Ngano bang nag-inusara naman ka sa paglakaw sa daan? Nganong wa makay kauban? Kinsa man saya akong pauban nun, sir. Natuway akong bana. Inutel man sa bintaon. Maugaling ako na lang ang taon na nakinahinay sa pagpaninda. Manang, ay sa pagbangon. Okay ra ko, sir. Okay ra ko. Ang akong baligya. Tuara sa kinal na. Ay, kabala ka na. Wa tumawa. Muadto na ko, sir. Itinda pa to na ko taon para makapalit ko pagkaon para karong udto. Gamay na lang bayain taon katong nakaon ng akong bana. Di mahimo nga magutman siya, sir. Ato unang siguroon ang imong kondisyon.